payagan ni pero tungod bangod ani mangutangay nga mga baga kay naong. Ipamayad, may lang kung mangutang, makatultol dire sa balay, sig pangutang pero pagting bayad wa na. Wa na, di na mo makita lang espiritu kung asa ra gi tugpa ilang espiritu. Naunsa ra sila. Napanis bulkit nga mo ring yati goy buot. Kabalo mag ayom-ayom aning atop. May buot, may buot, may buot. May buot. May buot, tanawa ra o. Tulo na kay sa tanan. Digid niya maayo. Digid niya maayo, di lagi niya maayo ang kaning payag. Sige na niya saluron. Saluron na niya ang tulo. Saluron niya sa kuan. Kanang planggana. Wag gyud buot. Lang mga konsumisyon, maugtas to. Mamatay ko konsumisyon ng tuhanan ni. Pariyal na yung mga utangay, may pagtakog ilang mga ulo. Ilang mga ulo, may pagtakog. Kung nagunsa ka niya, Kong? Unsa nagunsa? Anong yung nagigubaan mo kung katog diya? Ay pag hinilas diya, kung dili na ko ni trabahoon dire, di ma ayo atong payag. Kay ikaw ambot mo abnormal kanda ko. May tabangan ko nimo dire. Kaulan nun, Rabo. Sige lang salud-salud sa kanang kuan, tulo. Kaulan nun, basta... Sige na mo salud sa kuan, balde. Ano diya? May pamusakat ka dire kay basi niya. Ikaw akong isulod karon dire og kuan. May paimo kong tabangan dire. Lamlam ka na abnormal ka dako. Abnormal ka. Uy, pagdali diya. May imong lihok ang murag ulod. Dali abnormal ka kay basi ikaw akong Kaulan nun, Rabo, mapasig mapasa. o gani, pagdali diya kay para ato ning matupan diri sudayon. Sito po na dito ko silyo, mga tigbasan mo dali. Aw, ikaw di magkuan ni maunay ni karon kung magkuan ka diya. Ito yung pagang. Linanay ka diya, pag linanay diya, marag ulod. Dumay ka dako. Mutabang ko na may mo nagkutilyo. Pagdali gani dina. Nung dangas ang inagalit mo agi ko. Pagdali kay basi ko may makuan ni karon. Ikaw na lang ang Gang, may imong lihok marag ulod. Ay, pulos! Patay, pulos! Pagdali na, abnormal ka. Abnormal ka dako. Abnormal ka dako, bangon ka. Isa imong kabuhaton, isa imong kabuhaton, isa imong kabuhaton, isa imong kabuhaton, isa imong kabuhaton. Kung dili ka makatabang sa ako, may pay mangita ka dito og panang katabang nato dire. Sunduhan nato kay para madali ni. Kapay mangita ka dito kung imong lihok na way pulos. Basta ikaw karon akong makon dire karon. Basta ikaw akong matigbasan ani karon. Kada to, katawang. Ato si Don. Sabay. Ikaw man ikaw kay buot. Tatang, isa po nato karon. Mali kayo. Tara. Uy, tatak isulduan ra bata. Uy, isulduan ra bata. Tagro na. Bulkit! Asa naman ka? Ano mo? Pagdali diya, sigilag na naman. Sigilag na naman, muna style nimo. Inay mo. Bulkit! Kadugay man nimo. Pag inay, magmuso pa ko. Saba sa mudi ang suko lang ginagawa no? Lana me! Pagdali! Asa man nimo na punitis sila oy? Nagdula mo. Di ba trabaho lagi na sila? Lagi mo trabaho man na sila. Pagdali na mo, pagsugod na mo diya. Kailangan po isulduan ni ma'am. Ayaw ka bala ka kay minimum. Kapag gani ka nakasugod sa imong trabaho, niya mangwinta na kasi mong sildo. Kapag magsugod na ka diya. Ay ka bala ka kay minimum na ako sildo nimo. Basta makita na ko imong trabaho nga pulido. Kabalo kasi imong trabaho. Basig, wala po na imong trabaho diya. Wala po na ayo. Pinapuslo lang po na imong trabaho. Ay ba magsugod na mo? Dali na mo diya, pagdali na mo. Pasa yung mga lihok. Kahapit ang ulan. Uy, kani,
man ba? Masa kasilduan. Sige na mag-istorya din na, may pa magtrabaho na mo. Sugod na magtrabaho. Bawal na tay. Sige lang. Klaro kika ni mga tao na, mga tapulan. Di man ipakyaw. Tapulan man kasi mga tao na na. Hinayan. O pag gani agi, sige nag-istorya, sige nagkwinta silang sweldo. Sige kwinta na sa oras. Di man ni pakyaw di hinayan ta. Pasay na yun. Pasasin na ninyo. Ang tama na! Ang ango-ango, di mo nagka! Unsa man yun? Hinayan oh. Mga ango-ango, di mo nagka! Mga ango-ango, man nagka! Ana ba ka paspasan? Ano yung gang paspasan hinayon? Putra kasagga! Unsa man nga? Wa man ni klaro nga. Pagtrabaho mo! Pagtrabaho mo! Pagtrabaho mo! Pagtrabaho mo! Kasabot imo man kay ingka ganiya nga hinayon ya. Paspas man di imong gusto ni. Paspas ka masuko port. Masuko man ka. Pagtrabaho mo! Saan ako magsilo sa inyo kung wala mo yagi? Asa una na ko ani kani or kani? Bali mo na! Bali siya ng utok ba? Utok ni mo ba? Bulinaw kayo. Ulit hindi ka diya da. Tulog tinong kakaroon diya na. Iya. Dua man ya, dua. Dua man mo. Sige na. Sige ya. Pili. Daog ko, daog da. Asa, di ko dua to ako. Marama ka siya ko ako kayo. Bawal. Oto bayad do. Hindi dua ko. Marama ka. Ako. Bayad. Yung to, marama. Mata na mata. Maruri kayo. Sige ya. Yes. Oh, mata oh. Nak hindi na gaway. Yaan. Alam mo imo. Imo tang hinahinayon gud nimo. Sige, Uy, nagdula! Karoon lang mo ha? Karoon lang mo ha, mga... Hindi, araday mo diri ha? Biyaan ko ninyo! Mga amaw, gimong nagko ba? Mga amaw, gimong kanipayo. Ang gina pang, kanina mga ulap ito, niya pang, Nagpahulay ra mo gud nimo. ang gina pang, ang binabiya, sticker, way bot! May sticker. Sticker. Kaya ikaw. Ito pag may buot. Pagkay buot. Palayas mo! Kaya basi. Palayas mo ikaw. Gusto ka? Ayaw mo pakita sa kuha. Palayas mo. Nung sa kadiya. Gamay lang ang tigil mo. Nung sa kadiya, nakuha ang kadiya. Usay gamay ang sticker. Ako. Usay gamay ang sticker. So may sir, layas ha. Ako. Layas. Apil ka mo layas. Collection mo ko na ako na. Ang amaw, sus ambot. Magugtas ko sa imo pa mo layas ka. Sa kadugay pa nimo layas. Sa mo pa nimo kadugay. Kadugay pa nimo layas. Layas sa dito. Mga puset! Ganun ba kaya? Di ba ikaw mo layas na ka? Palayas mo tanan. Ako ba lang gipangutigom nga sticker mo? Huy, naunsa ka diya? Nabuang ka diya? Hilak man ka diya. Wala kay buot. Huy, may pamuli ka sa inyo. May pamulayas kang buanga ka.
Nagpahulay na galing, minigula. Sige lang po trabaho. Wala na maging may snack. Sagot. Ay, nasunog pa ang isa. Si Thunderbolt pa nasunog ba? Hindi ko maginig power. 5,000 na yung power, ani. Buwa. 5,000 ang power na. Silang Pikachu na lang kung tayo nasunog. Sige lang po lang. Mara, magwala na may snack. Ako na ba nagdigom sa una? Iulay na lang ko kay nanay. Iulay na lang ko kay nanay. Iba ko rin mapalaka. Wa kay bot! May pamulayas ka dito! May pamulayas ka! May pamuli kasi no! Kay bot! Gusto sana kay bot! O kay bot! Ma'am. Unsa? Ang kanang Saan mo tuyo? ang among sweldo, ma'am. Unsa? Sa sildo! Abalagot sa mong naong! Mangayo pa kang sildo! Nagtrabaho ba media, ma'am? Nabi ka ba na sa inyo? Binadlong? Di ba yung pag binadlong sa inyo? Kaya akong tingog, nawala din akong tingog. Mas mahal ba ang taba sa bayo kaysa inyo sildo? Hoy, tayo sa... Ingon ba ka, ma'am, nga minimum ang sweldo, ma'am? Dabo. Mas mahal ba akong...